Straight to the point. Now atong balikan may gala si Idol Clint Lantaco. Kaysa may nag-cover sa event kagabi mahigala. Gikan sa motorcade o ngadto na sa Danau. Naman to'y video dahil katubitaw na sa taas bitaw katong drone ang nagkuha. Unsa man itong kuha na ha? Atong pagtagad mahigala. Uban ni Idol Clint Lantaco o ang mga kalihukan dito. Idol Clint, may buntag. May buntag pag-usab at Attorney Rafil og sa tumaga suking mga tigpabinaw, mga kasama og mga idol sa Kabisayan ug Mindanao. Oo. So gagabi ang panagtapok-tapok gyud dili magsugod sa Mandawi. Dirigid siya manukad Attorney Rafil sa may barangay Paknaan, Dakbayan sa Mandawi kanang paingon na ka dito bitaw musaka sa Kansaga Bridge, paingon na magdugtong dito sa lungsod sa Konsolasyon. Oh, so mo na ni siya ka Idol Clint kani? Mao na inana kataas ang kutay sa mga motor o mga pribadong sakinan nga mga four-wheel Attorney Rafil. So mga motorsiklo may ipauna ang mga four wheels sa ulahi. Na ulahi Attorney Rafil. So mao ni grabe kasaba ang ilahang mga busina, ilang ituno nga tut Duterte inana Attorney Rafil. So na po ituno ang ilang busina. Ituno Attorney Rafil unya mga sakyanan nga masugatan. Kani sana na kini siyang video nga ipakita karon. Courtesy ni Carl Omega. Asa man ni? Naa ni say audio dong? Nay audio ni? Wala ra. Music ra ni katong kuan, katong kang Freddy Aguilar nga. Okay ni sumuni ang kanana ang mga nagmotor. Inana kataas Attorney Rafil nigikan og Kansaga Bridge Attorney Rafil alas 8 pasado. O niya nakaabot og Danau City mga alas 10 na pod 50 mga inana Attorney Rafil. Tungod sa kataas. Tungod sa kataas Attorney Rafil. Managmotor ni ang uban. Ang uban ni Attorney Rafil wala na gud ni sayo og out sa ilang trabaho. O nya ang uban wala na lang pod mo trabaho. Ang uban dunay mga backride, ang uban way ba nga nag-backride. O nya ako angkas man ko ni kasamang Jimmy Abilia gabi. Kasamang Jimmy. Okay, so mao ni ato kuno. Kani dong be tanaw sa kuno be. Kini mao ni asa kuan pagsugod. Mao ni pag-abot rin ako sa Danau Attorney Rafil. Pag-abot sa Danau. Inana kainit ang paghangop o pagpaabot sa mga tao sa Danau. Kanya usaman gitagaan mo dito panggasolina. Doon na ba kuan dito sa may kalaki para nga dako pay gastos gasolina ni. O nga ang snacks pa. Alamay ka si Idol Boy Kid Attorney Rafil nga. Mao po ni kuan sa kanini ang kaon niya sa GBB. Sa lakot niya pagka-istorya, wala ingon nga nagtapok ito kinay manghatag ayuda wala Attorney Rafil. So kinay kabubuton gis mga tao. Kagabi bitaw Attorney Rafil akong gipang interview kadto mga individual nga ni adto dito kay naa magod dito Attorney Rafil na ay mga pamilya nga nagdala og ilang mga pagkaon dito sa park. Dunay mga nagdala og ilang kaugalingon nga mga cake. Dunay didto pa hayag pa dito Attorney Rafil nagpicnic sila samtang magpaabot sa bagang doot sa katawan nga magpahigayon sa programa kagabi. Kani mo ni siya nagkabutang-butang na si Attorney Rafil. Mo na gihuyop sa bata ang kandila ani unya kagabi gawas niya na Attorney Rafil dunay gipanghatag nga mga cupcakes. Unya adunay kandila. Ay babaw sa cupcakes doon nagipangpatong niya ang atong gangbang kandila pang cake gyud. Nya pagtungtong sa alas 12 gusto nga gabi pagtungtong gyud diha Attorney Rafil gidunganan og dagkot o diya nagdungan og kanta og manyanita song. Kani mao na ni dili ma. Kana mao na sa Attorney Rafil. Sa boardwalk ni Danau. Dito na sa boardwalk sa Danau. Be masige ko na be. Ato paminawon ko na be. Paminawon ta ko dong. Nay audio ni. Ako ana man tingog Attorney Rafil. So kaning pagkanta happy birthday, pagka sa mga orasan na nin Idol Clint. Pagtungtong alas 12. Tungtong sa alas 12. Okay, gidunganan og dungan ag dagkot sa kadila nga nas cupcake unya dungan pod og huyop. Unya dungan sa pagkanta og kuan kaniyang manyanita song.
So mao na kagabi Attorney Rafael, ako gipangutana sa Sir John Abines ubay-ubay gyud no mga libuan gyud ka mga supporters ang mitambong sa maong Mañanita Rally Attorney Rafael. Alang sa paghatag usab og tribute sa ika-80 nga adlong natawhan ni former President Rodrigo Roa Duterte. Okay, diha ni sa may boardwalk sa Danao. Boardwalk. Okay, unya ubay-ubay ni mga tawo nga kuan, do na bay program nga gihimo dito, Idol Clint? Dihay program nga gihimo Attorney Rafael no, dunay mga kini ang namulong gani si Danao City Mayor Nito Durano usa sa mihatag usab sa iyang mensahe kagabi mato ni Attorney Rafael dili lang una kanana ang ihikling lang una ang kolor politika og ang niining mga orasa kay iyang gipadayag kagabi Attorney Rafael unsa pod kadako ang iha karon nga gibati nga kasagmuyo o niya ang iya post nga suporta alang kang former President Duterte Attorney Rafael. Oo. So unsa man do na bay gawas aning do na mga cupcake, do na mga kandila, ang uban nagdag mga kagulingong cakes. Unsa man kana na ang do na bay kuan na Idol Clint kana nang like t-shirt panalitan nga gipangsulot or nag-uniform nag-uniform ba og white nga t-shirt or black nga t-shirt or unsa man? Doon na sila gipadala og ilahang kaugalingon nga mga t-shirt Attorney Rafael sa mga unsa man na printing? Doon libre nga printing Attorney Rafael. Mo ba? Sa mga t-shirt nga ipadala didto. Kay padala sa green o white t-shirt. So mapadalan ka dito ga t-shirt. Iyahay lang mo dala t-shirt nya magpa-printer ka. Hasta sa kasamang Randy Suson dito gabi Attorney Rafael dito pud siya. No, mato makita sa to ang live Nya dunay mga gipirintahan Attorney Rafael dito sa kinini ang atbang puni sa boardwalk. So maadto ka dito, Dos Plaza. Mo apil ka sa rally, tapos mo apil ka magpa-printa kag t-shirt pwede ra. Pwede ra Attorney Rafael. Libre ra ang pagpa-printa, dala kag t-shirt kag galingon. Libre lang gyud. Dala lang kag imong kaugalingong kamisin. Dakag kamisin nga kuan. So mo ni ang nahitabo no sa kinini ang kagabi Attorney Rafael ako nakita diha gipresensya sa pulis mga kapulisan. No, unlike atong nahitabo nga di sa indignation rally bitaw sa Mandawi nga walay pulis dito, walay presensya sa pulis dito sa venue mismo. Niya kagabi diha gyud mga pulis at sud gawas sa venue sa Mañanita Rally Attorney. Kinahanglan magyud at least naagi mga pulis nga kuan kasi bako ba lang no. Obligasyon sa gobyerno gyud nga naagi ang hapsay kalinaw. Maayo ang pag-mans traffic gabi Attorney Rafael kay diha gyud ang mga barangay tanod dito ini ang mga policemen po sa Danao City Attorney Rafael. So dito po kagabi so mga volunteers dito po diha ang mga rescuers ang kinini ang mga simba ko doon mga fire truck no doon dito Attorney Rafael ambulansya. Okay, so nagtapok sila gikan sa alas 8 sa gabi diri sa may Mandawi padong sa Danao alas 10 sa gabi unya hantod pag alas 12 nagdungan og pangantan dagkot sa kandila. Okay, so mo na to ang Mañanita nga gipahigayon. Okay. So nitapos gabi Attorney Rafael nga malinawon ra gyud. O niya kanana ang paghuman og kantag happy birthday, pag-greet nila ni former President Duterte. Nagyahay pod og pamauli Attorney Rafael bit silang mga lamisa nga dala. Pero doon naman kay message si Sara Duterte dito ang gi-flash sa kuan. Naay gihatag dito nga message sa Attorney Rafael gi-flash dito sa kuan sa VTR. O niya kanini ang doon na po gihatag nga message si Senator Bato de la Rosa. Dito si Attorney Vic Rodriguez. Kani nga mga messages like kang Sara day naa ba natay ko anay? Ato kuno ni kuan kuno pabati sa kuno to gamay ang yang message mahigala. Ako itong i-contact si Sir John Abines kasi sila mo tinagunit Attorney Rafael. Wala pa man po ma-reply. Pero naman katay kopya na diha. Nara. Sige, ato kunong kuno. Si Sara para sa papa. Sige kuno. Asa man to? Mo nagi-play sa kuan pod kagabi Live po to. Kini. Sige kuno. Mo ni. Warmest birthday wishes to former President Rodrigo Duterte. I learned resilience and courage in your exigence. Thank you for teaching me the value of education. I wish you love, good health, and happiness. Happy 80th birthday, Papa. Happy birthday to you. Mo ni. So ang ato mga kalihukan sab karon na unsa may mga announcement Idol Clint gawas sa gagabi ining mga dugang kalihukan. Doon na rahimo ang kalihukan Attorney Rafael alauna hangtod sa alas 2 ari sa may Plaza Independencia. Sa kuan ay pasilong sa kuan pasilong sa Paraiso niya pagkagabi Attorney Rafael City atos kuan ari sa may Plaza Asa Independencia. dapat ng pasilong dayo ako kana. Sa Giso Mandawi Attorney Rafael. Pasilong sa okay. Paraiso. Mo ba na sa nganday? Sige. Sige, sumuni ang kalihukan unyang alauna.
Dunay dito sa Mandawi na. Unya Dres Plaza Ebidensya karon pong gabi alas 7. Pasilong sa Paraiso sa may Giso Mandawi, unya dayon alikod din sa may sa ICC. ICC. Unya ang sa Pidugang Kalihukan. Unya karon alas 7 gabi Attorney Rafael ares may Plaza Independencia. Diri sige. So mo ni ang mga So kagabi po dito po sa Rama Compound, diya po sila pagtapok gabi. Okay, sige atong dugangan o gahisgot labot ani may human lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom. Alas 9:02 na.